Mga yara po ng panahon, katagarawin ako kami kamaungo. Kamora ang tereriyon tayo kayo. Kami ang kamasan no, mamato kamasan ni Miss. Kira kayo panin na kami mayan. Arakanta ni kamantay kayo, yan nabanin. O silang pusimahin kami, kamkunan na komenta kata, yay kain takata Roy. Arakam na kunan na anak, komenta kata may sinano ko ikay, may sinano kong tiyo ikay, may nano na. Silang pusimahin kami. Yung anak magigwa na bandita, yung kama. Sabon kaya na pa ni Maruro, inanon na natin katiyaso, inanon detay kayo. Sinakawara tayo nga ng tayo kayo. Matuwa na tumaruruan ang kakawag. Esaran na, pa mentokora na kontetano. Mentokora na kontetano. Sinakapara na kuhanin na ron nakapara pa rin ng tayo kayo. Marang inumay siyamat ang tabong ngayon. Ayarang ka na tayo bayay ka na rin kinakunting apong, kinakuntuwi ka na rin, tinamakay na rin, tinirik ka na rin, kaya idawari ka tinirik. Mangkay. Makuhawa. Ang monte ng kakawag tayo kayo, imatuwa-tuwa takin tayo na rin. Akia, ako na natatatay, na rin. O sinanurabugin na, payara kaya kaya. Ito ko yatakan kataw-taw, tukurakin na. Timban na yung kauring. Nakon Henry Ford, kamata nga Ford, ngayon naman karo taka the Ford, dinsin na the Ford, arang tanong tiyon na batakaran bubuwa ka, batakaran matuwa-tuwa, takaro pa yan takan. O ito kung ganda na, titakan ka rin na kung Henry Ford, mayroon oras at the best things the Michigan Saving Bank, tangar wabubuwa, tinuwa, wayu na titakan brabis to wayu. Inamanay kay Diyos, ano ponsuko? Mataka, punsin kay, o yan mauna na korap. Raw! Ayo te teka kay banano na enapon susu ko Dios idadikira mateka e ponsiro ko awakian e ko wata tekan kataw na harian e kebe pabugin tara ako ano ora taka e busini ka ngay taka ya saro ni kiri ba seri bono takaway ya kitoki kay nanuan taka e pon wakin ako na bangkay kay nanuan taka ngaro Dios ka ngay bunte pain kakabungan no kakawungan tayo yakin ko mataka Ayon yang minan tepong ayo. Ipure takataw na riyan. Itaw naman na tayo kataman na. Itaw ba na pon siya ito po pa. Ibugin nimawari kita computer. Ayo. Ano tayo na ba? Thomas Watson at the chairman the IBM. Tangar wabuwawi matinu. Nano na tayo kata why? Inang ito kikabuan to computer. May nangakay na kita computer. Nanakanta rin nga nang ito kikabuan na to computer. Nakuha wato kita tayo kayo. Itayin kayo matamin tayo kayo. Kaya na ko mataw. Itara na kon te computer. Te computer yon na katiyaws de mga tapo ni kabanan tiyon na bayo. Tere te computer. O ito computer na te smartphone. Te computer na ba? Yon na. Ano na yakitok tangiran na. Ano yatakan kataunari yon mata may yakiko na no. Babugin na pati yon mata. Epon nakikunan na takan on tatay. Ano na ko pobuniya. Asingaya. Eta kan on tatay ano. Ito ko na dagat man nakita man the television. Pa mata nang kakay matay ni mata kun the bog at the plywood. Ni katwa tay. Nako wato kitang ran the television karwa ta pong ngayon. Tiyon na ba day in the mga the TV the mo na ba ko kin magul. Meu. Ko kin ta batawan. Meu. Ikke na ban. O yan ano na. Iagito kitang ran to computer. The television. Awan, tiyama tayo katay, nikakaya, anak kataunari, man, at tayo province, nakonde tayo, ano ro, may yakikunahan ko ron, ano, babugin na. Paya po nakikunahan na tayo, kanuan tayo, ano ro. Amay siya matay katani mamata. Aya katay, nung wala na kanuan, ilawat nga, tiririk, ano ro. Mata. Tapon ko na ba ngayon? Asan ako yaipong ang tabong ngayon? Aswa, kukunan ka para mew na konti tayo. Ano ko? Yan, akin na babayim. Kunayin. Timuan na takaway, takatin na karawa naman ka para, ni bayim. Ay, kay ito ko na kay kaakatayan, ka para mew na konti tayo. Ano ko? Matoki ka matato. Toki mo to tara-tarayo. Babugin na ba siya kaya na tara-tara to wala mandamak. Mana tabayari kinti ang nabayo taruwa mano.
Ayo te Taeka na tuar pun ngaya putona. Te suaka wata makaro wab merwa te kibana wab merwa takwa yeo ponnara pa yeo suara baya karaba. Amen. Na ponnara pa manasira pai nagito ke ika kotak. Wara tere tairi ke ayo ke. Payana na te bayar sekan na tayo ngon tayo ko. Siakia upai, siakian pai, siakiana pai. Ponnana pa yeo atapota. Mara pai ngaira pai ka akotak. Awang ay akotak inga inte tayo kayo sinang kosi kanuan bok. Te bok yan ako punwa warigya ne bususu ko na mouse ko ako sway lang warigya. Ako na nori. Ako na ako tabuag ko na warigya. Yang anak dia patapay para ni kabanan na ron na tayo baur. Ampay te bok yan warigya. Pamanta ko ora kanuan. Ano pun na tayo katapay para. Ita ko to prabe sa ritay at makaro ani abin mano war wai watapina. Kan nauringi pay kere mo ake pai ni kawai. Papunti aswangay, awak kena batamanna. Punti aswangay, awak kena batamanna. Ay yaro. Ay kau tatuki may mon bay, man kau si bay mangguangwa. Pay kasway karawak. Wayo anatara tiyo amata. Punsi ngay ayatakan on tatayano. Yo. Punsi ngay raw ayatakan on tatayano. Singa ayatakan on tatayano. Karaway yang wanasim kisipum may akosin akong tiyon napa. Ako karawan to patapay ako kita tiraron si boyo. Uwararon na akong tetaya na ro. Inariki patera inaraw ay na meron diyon na bayo kaya nga. Para diyon na bayo saban nakikuha na natatabayan narik. Arayan te pakantay ayo punong main na rawagi kay. Pop. Yara po na bantay idarikin takaway kay. Sita po na pagkasiman na ito rarik ina patawa na. Teman na yapakan na banda kaway. Saki ko na natakan hon 10 minutes to na matitekan to na raw. Ayaw mo na ba ang kakawag sinariyain? Niyang wa tuwari nga yayatakan mo ang tatayan na ro. Narikiti ang nabayo pa tatabuhay mano ibuko manasu masibong na ang tatayan na ro. Ate tesisak ang kakawag. Ngayon na, to sinakangagay, siya piyagara ka nga. Si Mauri ni, akabubuarara, sinang ni marurong, ang may saraman, si Konapay. Ma, kuwaki ko na natakan mo ang tabungan nga mo. Pairan nagyakaka. Timothy. Wagi ko na ang tawroin ako nung paano ka pa na ikaw na andikin tiyon na bayo. Kung oras tatay ang brapis, ikanakuwagin ta kanikina. As signified, hindi ikanakuwagin na ko ni Yohan and the cautious is signified, ikanikinaya, ikanakuwagin tayan kanikina. Tayan kanikina, ano pahay, ay karap. Tayan man, tayan na, ati bukin pahay, karang kakawag, sinariin na tayo. Hindi ikanakuwagin tayo ng brapis, ikanakuwagin na ron. Tamara ko man tamak, sarin na ko na nung Taeka mo dito. O sa bubusi ko, bako na kotay na idong tamay mararori at tamay ito kuwa. Akiyaw na wana ungay at intertake ang iroy. Napunin ko ya ko na wana, apun nam Taeka te Taeka. Oy bubusi ko, bako na ruwan kotay, ang mamatan ka ba na ikaro kung tatay kayo. Ni ko tagi makiyaw nga yon diriyo yon FM 89. Ni ko tagi na makiyaw mamata ko yon YouTube o yon Facebook. Tatay kayo. Donida, asa na ko'y mayroon ni Yesu. Amen. Now, sinokira, timpay at uwanan kaway, baburon. Baburon, monte nang nikakangurarang urang-urang. Alas, ito, papuntirang urang-urang kaway, intapay para, kang hakyan, manana, mamonte kakawag. Banda tamuanta mo, monte iya, sunaran urang tayo kayo, mentokora, nakontatano. Kanam ka na tayo, bayad iya, baburon. Itiroy, baburon. Imuinti tawara, babera. Sa tatatawara, babera, bayad tayo, ibugin 10 minutagi. Tita pa rin minuto kayo, tete ni kaway. Hindi kayo sito wana, the language, hindi ang naba. Apa nang tayo na sito wana, ni kaway kanji ang naba. Manda tayo o amuan na niyang oya pa ng sita po matiyaso, aki kan nung manan deso, kaya deso kam nakona tiyo ang naba, kan nabanan ako. Nikona tiyo ang naba. Maraw, awaso ko, at ako sinakat tiya, arakawa, bubura kayo, maratawa. Narukuro ko itaperan nang. Sinakaki ara ray. Ane to korakigan. O ante tayo kinuri at yaswa. Yaru na pa. Ni bisi ay tayo ni kaway tebotong naman tayo. Yaru ay yakisya. Takarikira kaya yon te tawar babera. Ayo pon mo andoy te tabare ri ay te minuta gro. Te tabak bare nanon te ka babera. Nanon te ka babera confused. Ki minuta. Awante tayo mo minuto kaya deten kaway yon na para boy sito wanang go.
On teta pa na papuron nana po ni muin papara ikatya na pa iya na kawa ni bukana ta. Teta po ay papuron are po ni muin doy. Tetawa are papara man ko ora kana kam kana tayo po ngayo. Emenang ka hindi ano ni Iraq. Emena papuron na rin kawain teta po ay Iraq na tapo sa Saddam Hussein. O siyang una ba karakin ng Saddam Hussein ba Saddam Hussein teta pa ngayon na ba na bakasabu ne bukana ta. Manda ko ora. Mayara ba sana ko man taon man na bukana ta eta pe ni masu ne bukana ta inanon na naru. Ipapuron. O akya pa yamina ba. Ang kimi ayos. Oy kirwi na non min hari me yasi man nga na pa min hari. Ya pun buana. Ay ka na nang naman ng tanda ba ka posi yaw tanda ba ka un ka tani kai wani ito pana ba na ko maya wipong hani ka ba ne. Tanta punya. Ikareria ni ka pa ne to ko ra ikaw na. Awarok. Ne bukana ta. Suang ya kam na kota na ko utemi. Ay man nga. Kota na ko utemi ay man nga. O kam na ko sa man ano na. Raw ayo punta katak ya man darang nababak. Ayo punta katak ya nababak. Pa antay ti amata nang kunan ko tamin ti amata. Ayaki ko sa. Tongay ra gidi base ko sa paisisin ka para mi ge bar. Kana ko kapara ko ang amima. Ay ko otera amim. Pare anasite tan ka para mi mantemier ko mi. Pakaimi pa ikipaki pa. Ane ko na Borau. Ay kay ngatan ka para mi ka ore. Man nano na ti amata sa ka para mi. Itangira temi. Mayo emaninga temi ne bukana ta eman. Emaninga. Ano no ya pon ko sa bayo ay pon temi to wona asaki temi nakaka. Pon tiaswa ay nga temi ayo. O temi ayo nga na nang pon karawana bangan dagi na rongon non na ba man na tayo ne bukana ta digagi ni karwa tay. Asta takarwa ay yambo nda tayo kayo. Man ko ora mga yare. Siku mga yo tay kakabwa kanon de rongon wayo. Ipo amin to ya. O to ya swang yan natanda ba ko. O yan mga buto ka bura ba ko riyan natanda ba ko. Wata ya to ya. Wata ta pa yan ko kay. Ay punta ka nga. Bunna kaya tiyo matan tiyo na bayo. Nakunan ko ta pa yan ina pa ni ukukuri to ya. Ay kirwe na ron do ya. Ay shwa pana penin ka matiya kito ora kay kain kamera. Tani ke hay kain kamera. Kamarang ni bangani kayo. Kakaraki amite ka. Mentaw wata tay. Natapayan ang kamimi. Ay ka nakatirihan tatay. Ayo ba? Apon kota. Tukwawa. Tukura kay kay. Ate ay ka rin matantuya. Ka ngay punakyat yun matatiman na yun na ba? Ako na kota na pa ituya. Pakyoy nang kaya tuya taman na. Kita to ka taman na. Kita sa tao ka taman na. At sasaki na tapay. Yaron na. Mayroon tayo nga taman. Kita sa kay wanito taman. Kita ka rin taman. Apon tapay ka nga. Inanariya tuya. Awag ya teman na kunan ko sa imatan tuya. O pasiyas. Ay kaki me kay buko yo amata wara. Dora kay kay eto kitongo. Eto kito pa ya kunan karoyo ay kay to ay bunsiyan sa kaki mem na ibo kora. Ay kunan ko ta pa yan ira pa na kun tuya. Abu. Abu to kora kay kay. Pay bukin pa apon na kikona. Payo to pa ya ponda pa. Ay apon kara pa atiaso. Okay pa ya busina ko ta ne bukara kan na pen silinga kini ka pen. Nano anang benin siling agtanda ba kaun ka pa na yon dempaya baburon. Menang ka nga. O yay to ko ra kay ka ari kina ba tanda ba kaw. Eto ko ra kay asa naman nang dadang hida kidon tuwa. Nanani yebera. Duwala dani era man ko ra kay. Durubuwa kay kay. Anang hida kina bante siling nga ya asa sila kina ko nariyo ka matanuin na natanga tuwa. Tira yari kaya kaya nang kura unin tuwa. Yari kaya nang ko deswan si sili ay. Ay karakin nariyo ka na ko yo atako. Yabusi ko na kari kara tay matuwa. Pat na tay matuwa. Penangan ni daratay basinakunan nangan na demi on kaparana no na. Awan ta pa ya karo yariyo ka. Suang atuwa yari kitani dinintani ran imatan tuwa. O ya tete na kon tuwa. Suang ba. Inangan na natay. Penatataro on bubusiya swana. Ayewa tapota. Penakota ta pa yari ra pa dininiya tuwa. Sutani ra. Angke mesutani ra. O yari ko na ba timi yari nangan nakirun tiyaswa. Ina nga, buntiya suwaya nga timi, ibon na tayo. Ibon na nga na ba na turuatanir, o yangan na ba makaparana. Timon pa yakaroya tanira. Yakarapara pa na kondeso. Ika si suwaraya ko, man karori kong kuya, suwaya o baka sibu. Ako nga na itiraba ka, matamaka, manikota, stangiriya mayroom, nako. Pakwasya nikota na pa ituya. Nako ira, amen. Raw.
Aki at pa yakonan ko ta pa. Aki at men na konan ko ta pa yara pa. Bolsiti aso. Mente tayo ngay rara si bubusi. Angin na rin nga na stataro. Makanayara kay ora. Te pa yara stataro ibukin na. O sa maning nga pan kakahit ako ng aso. Tanira sa keronan. E kahit ako aso. Payasan na nga nakidemi. Kukunan ko ta demi na ko manano na. O tete tanira imatan duwe. Pon ko ta ko tanira. Pon sita po na ba nga imam tang de ba ko nga. Pon na kaya ko na iro yo nga yaki ko na ba mayay tiaswa. Mak. Ako na ipahan ka ba? No. Ayo to pa yes nariyan kakarimuhay na nun meron. Kung ori ang irang ano pa ito pa yes ang anak meron tiyaso. Sa pun kan ko sila na ban ko sa ba. Ngayra. Sa kunan ko ta tiyaso. Tiyaso ay ang anay. Inabuak tiyaso yak. Sa pun kan tatawa na ba tinabuak. Matakaroy wak. Matanira. Ikaroy asuan karaw. Ay anak ko takaparang. Kung ori ang ipahan tayo mim. Punta mimi tu hari pada yang tahu roy pada yang nor enang ngurami na ada pun mi roy ko wa pun esta pa yang taga na tanira kenang kir tahu ya ko mata ko anoria te puwa ti na ya babak te puwa ya ko mo pantrori rane ni na iti matam o kakamago tarana o te puwa ya suna te kora arori anu kana maya te mabaina te silawa o piroto na babasina buras o wena bis o raw wena mem bis mem tano o an itimi ari yang atanira na kontuya kuna poni beni rira ka tutuwan na sunne bukano is puni nga yaro yan na rinoria hiya kya ko ratanira ya kya ko suan karawag sira na ko kya ne bukano tan tay di kayo man ta pa ya ko nande ginon ne bukano raw reitiira ko nakabara-bara tanira. Reitiira ko nakabara-bara. Takamimi. Pa itekini ba yay kakokokoro. Ay suway kabarana no nangay. Metekin no. Eta ko takabani. Kung matakon ka ko tatante asibo na second bay. Ayuray wan the boa get peace matano. Oy pay. Ho Hawaiian men stipis matatano mat the bras mat the snow mat the gora. Ho arigin na yeron. Kun wita. Hindi mo na po. Iukin ako tiyang, o yakirigan na yayay. O tiya si bari ore, tiya po, irigi ba the maunga ay babak, o konon na ban ka ban. Amen. Lo, ayo, tukin roy takapara-parayo. Di ba yari noria niya bukanat. Ito ko tani yara, inayay tiya si buwan noria wan, di ba ayo. Yuri ako wan, di ba ayo. Ay, pun man ako na ba nakirapatan. Sinangin wala ka baranda mi. Patirana no nangan. Eta ko na ka barabara. Ari ka bara may da man to kora ari asuna. Tuwe ban na yawe ang kuya yang ano ko suan karawa wem mat maka mat kora mat ne buak. Oy kaya me kaya yamata. Yang manin tawana manin nanang nako nanu ni baim. Oy kawe ko yoya. Ni ka ba na iya? Punti asuar te korang goy. Amen. Raw. Ya para na ko tumuan makoron dapatan te buwar in oria nebkanata. Ay punti asuar te korang nebkanata. Ay kakan na torana ba nebkanata ba? Irapatan nakin te pa ya takapan ndang ni pongan anti on nabayo at te kora. Takapan ni bobo ni meto. Ndi on nabayo. Punti asuar te korang goy. Raw. Gera na pa wana tanira. Na yun na skunan yang oyan dabong ayo. Kana na pa yang oyan benari ki bata bakwa ko yon babron. Yoko na ya katoka na ba nakabara-bara. Payangan na ya pun sukuna ba karibenta ka bara-bara ron ni bukanat. Paya geri gyan na ngaro ko imuin. Mana ka nga. O tanira rapun na nga nagikaparaan. Matapaya ka mimi. Patukora ari tagin nagyay babron. Ya ka man tagin na brabes ari tayo. Kung natabi ka kunan kaya na yan, nakunuyan babron, nakunakangay, ay tugi buwakara, ti sa karawawa dati ba? Ay tugi buwakara, ti kawa na kura. Taray, ti brabe sa itay, ay kaman kapara na kuwa babron, pa ti kawa na kura. Ti eswa, yang ata kapara-para ba? Poring ko ti esu, arata kura. Ay yaki ora, eki matatadan brabe si, yaki konan dari kiri, yaki konan tabar tutana, maya pundi pa na panin na naki konan kairo. O ani tina
Naratam nito. Ito ko ni Canada matawta ka ng Babron. Ono bubuan ni Maua na kon ni mabubuat ni Bui Marway wabisi. Asawa ki banarot Yeswa yakatangay na ngay dong non naba. Mantetay yan 605 BC. Dikak. O sinanuri arikak nanon demi ayo. Yatagi Babron babunti tiap ni kura. Pai ni kapani titimpura nanu na tukura ni kapani. Yan sarmaduk dapatan na tukura naman. Ipunes, ano tayo katiyaswa, tukura Babron. Babron, ipunira na nun narana. Kaya ka nga, sita po may yapon ng atay pa itiyaswa. Yapon ng atay pa itiyaswa. Imuinte ka ni kaya narako, na geologist, esen kunia, babon ko, wabay ka ni kabana, punia itakawa, Babron. Kaya ka matuwak, babon tiya pa ni kura. Tiya pa ni kura, Babron. Taka mimi, baka na kunora tamakoro na tinuan, tani era sagi din nanon kay tamakoro tinuan. Ma esen ka baragi nanon na Canada. Ina mga iyay, titawteka na ro imuin na bari mga papa na ni kangay, desilawa. Ano na mga iyay titawteka, kara ko di kinakon Babron na mga ro. Nakunora Canada tamakoro na tinuan. Ay karawan na buwang. Ang kaya karawan na buwang na Canada. Ano po nora karawan na buwang? Ay punto kura na perabatan. Papugin tara. Yagi makan spagi na batan tabuwari nung nabukan na batan mga rotaw dya kami na to. Iyarik. Yapon ka ba na beto kura may yasuna rigagin ako tapon huyan. Panano na nebukan na tayo wanda nakapara tiyaso. Panano na nebukan na tangi dia panataw tekan nagitutok. Inaki at tokin Babron. Inaki at tokin nebukan na. Ayak ako na tayo. Ino ko nakapara tiyaso. O nebukan na. Puntawan na ba nakapara. Ay tak anong ka na mayita mabay na sirawa. Eresin ako para ayo. Ay mim enatira kita tau teka tuwan na Mauri ni kinakoy ayuhan na teka taniya. Nanon ay min Babron ena mga tira kita tau teka kita tuwan na karako. Nako ng Babron. Awantay. Sinori ang tirong ano Miriam Mabosa. Ni mabubuhat ni Pimerway na kon 331 BC. Sa taya ba Tukin roy ko na Babron, tukin roy ron sipunare bereseta. Bare ne bukana da yay nasa na bonudas, on a bonudas, ekari ka nga ne bereseta. Nano tisibu bereseta. Yawi ande da yayo ay nakabani antay nuwi ang kay Babron. Ay aro ko na betetaw tekare mo ina. Ay bonudas, pante ba katuwana. Iba ka namara katuwa bereseta, ay nang kamwa. Ay nako, nakakuha na ibayag yan na hingko. Sibu, wala ne bukana da mayirutaram. Nakakuha na tanan mangwa ke gora. Agi pain to ay nanon te tempora. Pasinamoy mangingiyay. Okay, piyan ako kain tebati. Ang kaya ako kain tebati yari nun beresado at air kaya ko na ba tipain ko po hindi yo. Yara ko tumus kita ka mayroon Jesuan na kon beresado ang tatayayo. Ay tukin Babron. Tira itaginak. Oyo to ko po kaya koreak. Mene te keri ubarasin. Oyo katan te bay mene esen wara ke dikin wiam teswa. Oya katukia. Te keri esen tawa girawa tam te pain tawa ta. Ako aki kororoi. Te katenua. Peres ya makorowa wiam awangan aki Miriam Mabosa antara teswa. Ya pon kotia na ba Miriam Mabosa. Miriam Mabosa. Miriam Mabosa punta tau teka ay ikotak. Teman na puntihan ko. Maaina sina darayas. Dairas madarayas. Akay ni putagi. Neka na ko Babron. Menaka nga Babron monte matoto Babron. Yu akin ka ba ni tuwa kay takawa yu. Oy nari kina akyat matarwa sito wana matarwa. Erin na ko na nung takaranga yu peresis. Monte ka nga dedi ni panano the gate. Emana inanon takaranga ya bubus. Anang ka nga tausen ko na din ako kanga nga matuato. Takamimi ay batyaswa. Yakamantekin. Iba ka Babron. Tiwi matenwan nogdoba 539 BC. May ito pa yarang kokongura. Sinori ang titatan Brabis. Batyaswa yakaman na na tuwari na ron kayo na mata. Takawan nuru Babron. Ika nga yan na teka iwan ako na namatari kapirak yari tayras. Ay tawa tay na. Nikataya kay bodan naman tayo na. On nakabara. Kapaya nuka yawe. Nikauki mataro ay maina. O naki po na mataro. Ayo tabayaman na kami miraw.
Payatete ateswa ba nakauki mataro. Nanuna inakau ka mataruan babrun. Ari matoto ba irin nako. Yanderan. Takaranga yubereses. Tuwa yeo ya kaman narana tairas. Imay na bungyak, imay na rin ba tamatanui, iri ya mire mabosa. Ay ta kuna kon marawa, kunora, on nakora am karanga. Itagi na tairas in kangay bundaw sa kawagin sibu to wari yo anak. Inakaroy pay kay tangiri ni kapane. Ay tagi na yirutaram kangay ina mga katiyak. Ay nakangay na kuntamani apa ana mga kawaniyak ana buwam. Raw ayu to pa ya kamimi. Baka na syogi kagin noraron niniyakin baburon. Niniyakin man takarangari yubereses. Oy ka nga ba't takarangari irin na ko inanong the gates. Ito matarwa. Tipaya karoy tairas. Matarayas. Mayatangan buwakan media mabosa. Akin na ba kawain takaranga yun. Kapatid yan ako ran na naroy kabas. Ina ko tuwan na ni kangay. Akin na tuwan na ni kangay. Akin na tuwan na ni kangay. Tiyaro. Sila ko na ba na ninyo bereses. Ayora na ba rin na nun. Ano nang inakong takawari. Baburon. Marwak. Ya punura na ba, ya masin na ba ditahangan na buwakan, din ako, inanon takaw. Nataka nga, but it ain't the gate. Meron ka nga, nateka deso, ya kaman tekin, naka nga. Nakauki mataro na imain. O nakipo na mataro. Puntiaso, akaw ka na mataro. Ikaw ka the gate, rin ano ari. O ya pun masin na bandin ako, ditahangan na buwakan. Dawa baburon, datayari, o sili nga bereseta. Ari nga, yata ka pa niya nunguya. Imuin sipo na, ari na ibukanat. Yato kikura-kuran baburon, yaro ko tuwa rin mo yun. Miriam babosa. Yaka man tiyagin na ba Yeremia? Aron ko na akin na ba baburon? Tumakuruanin may maduwan ako, nabuy matinuan ako, nabuy mau. Ang kanakwasan, wala ka tabugyay, ako nakabaya, tiya sibo mga iyo, tiyan ako na nun, yubereses at karang. Ako nakangay, enayin ako baburon. Diyaruan. Nayin ako ng baburon, yin ako. Mantakaranga, yubereses. Irin na ako tatangan po kayo yubereses, napaka na baburon. Punti tayo ng prophets mayroon tiyaswa. Ako na ano ko ron, ayaki ko na ni kiri. Ito ko ron, tayo na. Miriam mapusa. Meswa ito kita kapara-para. Pasaro kong tebebes, arde buras. Oy na mga tira kita tautaya, kaya takatinua. Arde buras. And away yon na, banibanan, raw. Yes, why ito kitinungan ko the history kay payawagin ako mananungan ko Yesu na kon tuwa rin bukanat. Inanon na nakaparaparatan yan. Inatira kit tautya ka tinua. At buras. Te kamimi. Pangke sinorian te bogin nungan ko. Apon na kaya ko na ni kagiwe iri tan ko nungan ko ni kaban. Tabo ni kaban tiwan na bayo pa ko wagi Greece. Bangay ta katinuan ni empaya. Ika na ko media mabosa ko na. Debuwa ka ya bela. Terigi. Tengah arwah bubuah ono pui menganua. Monte ko kongra rongo Alexander. Ais pa wabu kita bunda na dik. Monte atei. Oya tahu na batiano an meter terenian na. Kuris puning ayat katenuan tahu teh. Teka mimi. Baka na sinora. Kuris. Awa manang ama. Utang ayah ikarang di bes. Tiyo utang kain takabang ay bunti buras na pero kain takabang man buras tiyotang at buras paraya at buras ari nang wan na suya ti buras pa ni kapan yara ti Yesu kaya punti akin na pa ti buras agris pun ka korona ba nanon at buras ngay ayo tabayaran kami miraw iyaki ko na ang spena ko na tiya ka ti Yesu tabayaran ti akin na pun ka korwa kin na ba nanon mesu ay doki. Ang kikota kita po kaya tanira na ko ino at ako ay tanira yay teman na tikuris ya nakamam na tatawta kan bosa nano na Alexander yang ana kita po kaya tanira o kota kina ko ina yay tikuris teman na natira ki ana tawat yon na banda na tay ay tira ki Alexander at ngay tiya matan ay po nagwawa irang karakuri ka natangan na buwa ka Greece meto ko ni kayo ay at boto na matan ang kurus sila na tangan na buwa ka na kahit tara ito yung media mabosa sa sandorian parayan buah ka, teburas. Ay pun pahin ka pera na teburas. Kuris punta ka tinuan ni empaya. Ari tau teka man tinubuhat ni bimatungan na BC na kon 168 BC. Mesway no ko itakawan tau teka. Ari sa mga noriyang kay nuan tibuwari para wena ka kay tibis. Wena tibis
Dikak. Inora kintirong punda kiyari kaya ka corona nun dadan brabasan bun Rome ngaya tempay aro ko min Greece. Itawat yon naba ngaya takapan yan napapa kaya natain tawat yon naba. Pabugin tara. Pabugin na kaya ng napapa kito ay ari dikak ndapatan ti amat. No bun Rome na ba papa kaya na ba natain tawteka. Pa po ningon na to ay ari papa kaya ari. Meta kami mingan ba to ay ari yeri sina ko ni karo ko tira uraw nuwe. O tira uraw nuwe ang kan e karo gini mem tetano mem dibis nano idangan ako tetano medibis. Mara ka matay ba ipon na ko nandang anak payay ko wuway kay. Aki ko nandang anak tetano medibis. Inapun ba man ako ndako tetano mena suku dibis. Ma ina suku umran tetaw tiakan Rome. Itapon wan de buwan. Ara na mga spaspa ki Rome. Ina mga spaspa ki Rome. Ito wana teka demanda distakar ng the history and the decline of the fall of the Roman Empire, volume Aua, titira ni Pate Bono Bui. Puwan to kora, kete silawa kete bras, arete ibugin tau teka yawya, apen inurua ka kinun nguyan Rome, matibis taraya. Taan ko rin apun katumana ba dadahan brabe sa iyo. O apun ko tiyan na bababon Rome. Ari tau amin Greece, kona Greece ndadaya. Kuna ki mariri tani ada ko kakabayag bagi kairo ba ko tekin a peren ko bugin pay kay yes at tau teka tibis o yes ni baby many comments monte ko rayo ita ko teka na on noran daw raw nuwa iro matabon nuwa ba mem bis mem tano ay nergi ba tuwa ama korokoro me ina me na ina na korokoro tibis nano na tau teka ta kabane are nangiro ko ari ay mahina ko man timpayan Rome. Oya mana kung tebuina, para tebuina tatapunuya. O sinura tatapunuya, ano pa yapon tibugin tautea kay katebuina yon naurabi. Ara pun tautea kay ako una ko. On sipa ti empayan Roma rin kaway ar tipis ano monte metoto. Tautea kay kama korokoro. Yan mo na ni banin ganne. Kanuan narabuhan ng takapara-para. Tapunuya kay tebuina, pun tautea kay katebuina ay kanarikim makorokoron Roma ar ti empaya. Anariki yon naurabe. Ayo, Europe mayo. Sinori ang kain dada yayo kana konori na ikan ikinaya ikan dito ikan. Engiran, salmon, sweeteran, brans, Itare, Spain, Portugal. Akan ni tauteaka ay kadabuina. May ay tenu may bukoya ay akira patayan damapik. Akira patayan damapin. O sinori ang anin damapin may maina bayay. Okay kay. Karawan ka dire-dire. Panano na, tiyampayan Rome, o tabuina ng mga kurukuriyak ang ganyan Rome, tiyampayarin, tabuina tatawteka yon na urabi. O yay, tawteka tawana ng mga warak, sinanuri at utan ng Quran kaginain, ano nararili kay Mina. Inawarak tatawtekan, o inawarak, o inasilupo itawteka, the Vandals, the Irulai, or the Ostrogoths. And the booking of walking over the Ostrogoths, but the Irulai, but the Vandals, and the Bungayo, yon tamabe, abo. Yon nurip. Papa ng teka kay mayunian na rin na teka na kindadan province. Sina mga ninano ng tatay doon. Mas pagi Europe. Depois na tamakorokoro. Tapon mo yan tebis. Matatan. Esi sila kitemanda tiyo amata sa kabarabara. Sila kinakitemanda sa kabarabara ayo na yun na kabarabara kayo ay na pa sila kinaman. Kukangan na tayo. Apon kuwa. Tipay para. Natiyakay ka na, tiyakay na kikay. Ay, tako di sa kabara ayo. No. Wana ko punti yon. Patuway, sisirag yon, nurip. Kung ka nga tayo ba, ikuwa wata ba para man pay ka na ko tiyakin na ikan. Away ako punti di yon. Titano emen na yan, wem. Puningay ka kwawanan. Punurip eh. Hindi po ngayon. Ay, kaparan ako itapon waya kita buina. Hindi po wan. Mete akin ba enagi ko nandang anak Europe tuma ni mga uki pati empaya bubura de Rome ko enaki mga ikota ke basitawan pare e pun kabara-baragin dabon weg mem tetano mem de bise ya pun ko nandang kunori ay mina ya po tidangan hindi yin ora sa di yin tira kita man na sa tawda nang tawa Europe sitawan Charlemagne Charles sa kaniman Napoleon apen tira kita antaw kay kakakokoroy kay panakatayan ng mga puta Europe and sitawana. Ni ko katimpaya ni kaway ari bubura ari Rome. Ari kora. Ari tebis.
Maki ko na. Pati ba para punta yakin na ba? Iyaki ko na handang anak dipis. Matatano. Ayo, ito ba yan ang Monta kami mi ayo. Noran te bisirom kera ngana ki matatano are num num on ranga ni ante yein ma yakari ki amata mana ki num te manna na yeron te bis kaya ki ngana ki roi matatano ponte pai parate akin yaki konan ngana ki ebenaki ana marera borion bonaparte mai brans mana kon ni Luis mai Austria ayo ita kay yein ngai katakin tumatubanda na nimba makorokoro nimba kay pa mga mondukin kora-kora na akata yo ama tandang ani ante yin mate yakin na tabay para na pun nakikona handang anak eta ko na taga na borion itangin na tataw taga na urabe tesuan na urabe takabawin na urabe ena pon sito wana tabodan namata iyon na urabe han na taga damane na borion mayagi ko dokoro nanon na taga paya ko na akin na pan debokari luotalu kero na pato yakipa kan deboka na borion no ta na pan tawa tataw taga yon na pa yon na urabe ay na ko wana taga mayak Pabukin na ba deswa na pun ko sa pa ekebe na porion no ya ki konan karo ate tekan pana ya pun sen tekan na deswa na ki konan ranganak tetano madibis e pon na ki kona e kona kin de bobo kari wotal e mga tira ka tau fitla may saman e ta wana teka tau fitla si to wana ta botan na mata to wana tiempaya te manna te sa kairiri ira wat te mirian jo mata maden te buak Are kadira kia at daw fitla madanasis may saman. Anya nakanta ni nga adaw may yaki korona panano na pananga ipun kahit arana panababayri teso. Inasikuwa ura ben nakikonani kotak. E mga titira patangkaya sinori na karuwa tabong ngayon the European Union. E na mga katagin mga ikotaki European man ako ari ben mga rikipati empaya. E pun nakikona Ita kuburans, yaki busmaya de bororoye. Ako siyatan, ang iyatan din na may branch pa aki busmaya na suwa the European Union. Taray? Yaki pa the European Union iriya kain branch. Ay daran, yaki busmaya na ba the European Union. Yan ang inimay senatay the European Union kada yan busi ya kan Europe ma apun siya men boroy na. Babugin tara. Babugin na pa apun teyakin na teswaro. Ato pa yara teyakin na teswa epun nakikona. Tiamata. Tebis siya datano. Energi ba tuwa makorokoro ay na purin makorokoro tuwa nan nakitok. Ya panin. Tetaw tiya ka to kora na baburon the silawar medium maposa the brass grease tebis Rome ma'am datano ma'am tebis. Taw tiya kay ka makorokoro yon no rebe. Ay po sito wana takapanen taw tiya ka nang idok. Pasiyor sinora ngulungun ko di tiya sibuare nang pak. Nuriya wan tabuware. Ay suwairo kung ano daw tayo kan raw kanano ba sa tayo ng daw tayo ano sabi nang kain tapon mo yan tayo ang brabe sa iyo irang ina man ba mangko man 605 BC iman Yesu ni kara ko sero kung kain tapon mo yan tayo iyo o sa kariyer yang kay tiya sibu ba nang baka takaban yan taw tayo nakatiya uwi ng Diyon nabayo rapon na ano taw tayo iyo tapot Yesu Kristo ay uwi king amen raw kanano na ba sa taning ang kay sibu takaban yan taw tayo ano na yarang nikahan tugin non naba yakahan tugin non naba ayo takaban yan uwi o tako ana yapong uwi kan uwiara uwi ka tebuin na yon no rebe ana yapong uwi kan o nakatiya uwi na suwan karawa ay napon naguruwa kin nakitok o nakikaswa kitawan tayo na kon boto na matatawan mena ururu meni kamau na uwi kan ni kaban o na timato nakitok amen raw ayo na taw tayo aswara ay punta ka ba niya at kay sila as kariyeri ang kay loko ni Yesu ray pondo kon tiya sibuan kaparabaraan kon tiya sibuan no rewan tabuwari pondo kon ni Yesu enang dokon urwat taw tiya kan ka ba ng Diyon nabayo enang katiya na taw tiya ka apon singay ang Diyon nabayo enawe nagidodok matukorak akiong ya pairona raw ayo tebaya ka ba ng kakawak as sinariya ni kariyeri O tiyan na natin kayo niya katangana po, awari ki pa na ikakura-kura ikarawa, awa ka ngay, ari ki uyan doon na, pa uyan arawuya, o uyan na Kristo, o na uyan nakitutok. Uyan ka ba ng Diyon na bayo, anang benindik, payawuya, tuwari ng inuwari. Ari po na rawuya oras sa kameo. Ani, takapan niyang tautaya karaw,
Eskateri ang kain, naramuan tayo di ko ang ora. Hindi Borau Inanon dito akan tayo di kayo. O nigiran ta kaparaparan, nigiran tayo di kayo harang ni ko ang ora. Pasin nang din na ko inanon bahay karang ni ko ang ora. Inanon na Borau at ipi matenuat tayo di kina. Punti aswa ka matuate miyayo. Kunani kaya ka anda tayo di kayo. Yatay ya pun kuwa wate akan prabes tayo kayo. Ay punta ko tiyaso. Kanana ba ko pun noria ba? Kunoria anta pay para iko to ko tayo. Ako kunani kaya ka inanom da tayo ay. Anay tayo ni beba ako na busing kain tayo ay. Ako na ni Korea nga kakwawa ya tayo. Papon ko wate akan province kaya pa punta ko to pay para. E punta ko tiyaso. Koreanan nam kaya. Takawa ya tayo pon si tiyaso ay ta kanuan tayo na ro. Korea na ba ni kakwawa tiyaso pon singay. Ay ta kanuan tayo na ro. Itangi andi ki pakain na tao tiya ka tiyaso ay kaya to gina. Ada tiyaso buat na ro kun takapanentay. Kabanen tau teka. Karena kutang di andi kebakan tau teka dia ayak ya togina. Korea na bam kaya kan depe pa ni bus. Detai di kaya. Kabanen ikan nong ngorari kin na teka dia suai kan dei tana ko. Tai di kaya ka depe matenu. Dei tana ko ngorao nyanon Borau nanon na teka dia suai. Yang na ipanero ispangaw ay kunani kare kaya teka hantani ngarang ni kakawak. Men na teka. Inanon tai di kaya ka depe. Kan ako kan dei tana ko di ngoram na Borau dia suan tai di kaya tai di kaya maer. Korea na ba ikan data na kung oraw. Nakon dagan ting apong o sina maroro yon dia sun maroro. Tiran. Te bobo ka yakun ta kanga. Te bobo ka yakun ta kanga. Korea. Ayo te ba ya sabon ka kaitara na bangay te boton nama te bong ayo. Irawa ta temera ki es kaitara. Stona ginda yan nawawa tay karang ni mais. Te bong ayo. Ay yahin na pa ikarawawa te riya kanere kares tangan dia karesan guys pong ibondik. Dia ini eh pun separo ko ba kain na pa na wari tore de kamatay tuwar tore de sana ni ma anak ko rin tayo buna ni yan na isenta araw ko takali mabong anak ko ay mo sirawa na ban weekend ng bungay kuno riyan sa tata ko na ba ngayon na ba sa bundoro lang naman kahay kay ipon ang libuak tiyaswa na ko lagi sa bubugin na ba tiyaswa masinanoria ba iyayiroy de bobo kaya kunta ka nga sinanoria na kundagin tayo ngapong Pasinanoria ba sinaki mga bugin natin aso bangada sa bugin natin aso sa karautea ka pa pondo ko yetian na mayroon na nauya raw iyagiri po ka tiaso iyagisiri tiaso iyagisiri nga manam iyagisiri nga nasim iyagisiri nga tamam iyagisiri nga sinam iyagisiri nga sipum punsaki nga iya sinaki bugin na papuniya yan na bugin na kirik sinongorahan na konti nga abong ti bubuwa kaya kunta ka nga sinanoro tuwara pun putun roy da ka nga skay tara nga iraw mata hindi po ngayon, inano po kita so akan nabanan ka ba yan ka ba na? Inanon tayo di kayo, raw, ikakamura. Yon, ampuy kayo, kami nakamura na biyon diri yon, F89, kami nakamamata ko na biyon, at Facebook Live, yon, Adventist Hope, o yon, na YouTube, ane, Kiripes, Hope, Etiano. Teswa, doon yan mo, amatan ka ba na tayo di kayo. Inano po kita wer, emuan damak, akan nabanan ka pa yan ka ba na, yangan TMC ka ba na, maruro yan. Kamdap! Waraba de darata roy. Wara tadi wa mano an tadi kayo itaw pa. Erang ini ko ngora kanon di demon tadi kayo. Naron na rete akin na di sa. Tatan tadi kayo. Ka ngora lagi nikilan pong. Aki tupi mawa. Isi tupi mawa ning demon erang ngabawak. Ba demon tadi kayo. Ayere. Tai yawo ya pa enemies ongoram. Kataya ila de Borau ayo na tadi kayo ni karon ipere roy. De Borau. Inon de kaya tapo. Sinabu sumaya kain peso pa anangan nila kuna ya tukuran na digin ako lang dayo tukuran na kuna mi ako lang dayo kambas sinaba sabu sumaya kami na kumuhay kay naron na ditekin na di sa kongora nakundring abong na tekin na ke inakanakuha na kongora yon dububo ka yakun ta kangan sa mga araw ko nung oran ako ng abong era ini ko ngora. Karon na pati ngawog. Ay sa sumaya ni kalibeso. Anda po.
Test. 1, 2. Test.